kaayo. Ayong buntag. Hi, good morning ma'am. Nasi Ma'am Rose. Nami deliver ma'am. Good morning po. Good morning. Nami deliver para sa imuha ma'am. Ikaw si Ma'am Rose. Nami deliver para sa imuha ma'am. Gikan man ni siya, di-contact limit para sa imuha. Contact lang naman para ihatag sa imuha. Kuan, wala ko dun ni kabalo ma'am. Package man ni ma'am. Para sa imuha. Oo, para sa iyahan. Wala man ibayad na ma'am. Manan niya ibayad. Pao na lang mo ma'am. Direct lang ma'am. Wapo kay kakaroon ma'am. Yellow na yellow. Akong paborito na color. Sige, magpa-open ko diri. Ma'am, sa din mo ron ma'am? Birthday. Wow! Timing kaayo ni. Sige daw, pa-open ko diri ma'am. Ikaw lang open ma'am. Wow! Day to you. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday po. Nakakay flower bouquet. Nag-aabot na sa kinabuhi. Mahiubad pa na akong mga anak, akong mga apo. Tanalang Lord. Okay. Nakoy message lang ba sa akong asa ka mo siya gikan? Kabalo na kaani gikan? Siguro sa kumupo. Ang ni Mama, Dear Mama, sa among buotan o mapalanggaon na inahan sa kanunay o masinabtanon, happy 67th birthday ma. Ang wish namon sa imuha ma kay tagaan pa ko daghan pa katuigan na mag-celebrate sa imuha birthday. Kauban namo sa imuha mga anak ug mga apo ug more candles to blow ug maayo panglawas permi. Sa tanang oras, ma Pag-Amping permi sa imong panglawas. Ma para magkauban patag dugay pa kaayo na mga katuigan nila Manoy Joey ug bayaw rupi. Ug ingon man na kami ni Jesus ug magkita pa ni imuha mga apo na sila Eliza o si William na managko sila puhon maayo ang lawas ug gabayan ka sa Ginoo permi sa ato ang pangandoy sa kinabuhi ato makapot puhon sa tamang panahon. Pag-amping mo permi nila Manoy ug bayaw diningaw na kaayog ninyong tulod dira palangga kayo kanamo ma. We love you so much mother. Enjoy sa inyong birthday ma. Bahalag paborita. Basta maayo ang panglawas permi. Mauna ang amuha permi ginaampo sa Ginoo. Ma, salamat kay sa tanan-tanan. You are the best mama and grandma. We hope na makabalik ka diri very soon. Excited na kaayo mi makabalik ka diri puhon sa amo ang magkauban na putla. Pagbalik labi na si Eliza, excited na kaayo. Kay layo man ta ma. Mao na lang niyang imuha ang among power hug ug among power kiss. God bless you ma. I love you so much. Gikan sa imong nag-isang Inday Lotis, Jason, Eliza, and Baby Liam. Wow! Unsa imong rasulti sa nagpa-surprise ani ma'am? Nag-aabing salamat sa aking anak si Lotis o sa akong son-in-law Jason Miles and Eliza magbibiliang. Nag-aabing salamat sa kanang nila dito sa Brisbane, Australia. Gikan sa amo ma'am sa mga tao nga nag-love sa imo happy birthday. Salamat. We enjoy your wonderful day. Kuyog sa mga tao nga nag-love sa imo. Salamat. Opo,
napabot kay. Asa man ganit, ma'am? Sa Australia. Wow. Na problema pa may picture. sa iyatag sa imuha. And then, apos kay pabalon. Wow. Yellow na yellow. Heart na heart ang imuha. Salamat. Wagang bibo. Kasi mo masulti, ma'am. Daghan kayong salamat sa akong mga anak dito sa Brisbane, Australia, sa mga Miles family. Wow. Ana lang akong Saan mo masulti, sir? Happy birthday, ma! Welcome to my vlog! Tuloy lang ang buhay! Rock and roll! Yan, happy birthday once again. You enjoy your wonderful day. Happy birthday ba? Diyan na lang. Sige, let's take pictures po.